Carp sa larik. Sa mga sita dyan. Kani adto sa dato pa kami. Daghan nako og mga amigo. Ay, kanindot ko sa laay. Sa lina nang mag-inom kami, ilinon nga klase-klase. Kasosyal ba? Pulutan pa'y imo iubuti. Uy! Tinood na! Kanindot pa. Kapulo lang kabuok ang among auto. Ay, datog yan, datog yan. Dakoy! Aduna sad kami og somarino. Yan, gina eh. Yan. Aduna sad kami eroplano. Bato pa'y mo pila kalibo. May labot ang nalunod karong bag-o. Manginhasi mag-auto. Kayahay yan. Mamana may magsumarino. Yan. Og di ganun mag-eroplano. Ay, kanindot. Kung mano yung may magbarko. Karon nga napordri mi og kali. Patay na. Aros. Tungod sa bisyo sa akong ginikanan. Na. Yan. Nanay ko tuwag madungan, nagtatay ko tuwag burikatan. Ako in town dito ra sa tobaan. Ay, ay. Hindi kita yan. Manginhas mi magbagta. Pre naman, pre na. Mamana may magdala na o panay. Ano yun? Okay na. Okay kangon mi magtupas. Mano yung magdalag butas. Inday gitag ka mo pasaylo ajon kami.